Laing usa ka tripolante sa nalunod nga cargo vessel sa Northern Samar niadtong Disyembre 30 napalgang patay samtang ang usa padayon pang gipangita sa mga otoridad. Ang nakalas nga tripulante giila nga si Donde Macasaol, samtang ang namising mao ang 63 anyos nga si Andres Abualon nga taga Tubigon, Bohol. Sa 15 ka mga tripulante, 5 ang gikatahong namising samtang daling na rescue ang napo niini. Niadtong Disyembre 31, mihimo og search and retrieval operation ang Civil Defense Region 8 sa dapit. Diin nalunod ang cargo vessel sakay sa helicopter. Unang na-rescue ang 3 ka mga tripulante sa cargo vessel nga gitabangan sa mga mananagat. Ang MV Jerlyn Katnes nalunod niadtong December 30 sa kadagatan sa barangay Balitang, lungsod sa Labesares, Northern Samar. Ang cargo vessel gikan sa City of Naga, Cebu nga nagkarga og 24,000 ka mga sako sa semento ug padung-unta sa San Jose, Northern Samar. Matud sa mga otoridad nga tungod sa dagkong mga bawd ang hinungdan sa pagkalunod sa maong cargo vessel. Magpadayon ang search and rescue operation sa mga otoridad hangtod nga makit-an ang usa pa nga namising nga tripulante.